Cebuana nga kaniadto nagtrabaho og sinaligan sa namatay nga King of Pop Michael Jackson ni handom sa sikat nga personalidad. Karong bag-o mipagawa siya og libro aron paghulagway siyang istorya og kasinatian. Ano yung report ni Nico Serino? Tuig 2005, milarga paingon sa Dubai aron manimpad ang sugbuan ng teacher nga si Eileen Medalla. Samtang nagpangita og trabaho dito, nakabasa siya sa advertisement sa newspaper og job opening. Iyang giaplayan ang maong trabaho nga wa niya damhang mubag-o sa iyang kinabuhi. Sud sa pipila ka tuig, nagtrabaho siya isip traveling homeschool teacher sa mga anak sa King of Pop nga si Michael Jackson. Kuyog si Jackson ug mga anak niini, nakabiyahe siya sa lain-laing bahin sa kalibutan. Dili ka ingnan ahead of time na let's say, oy, next month pag anda mo, biyahe ta mo adto tag London, mo adto tag Paris. Dili ingon ana. Ingnon naka-pack your things, we'll be leaving in 2 days or in 3 days. So, it was exciting. It was fun at the same time. Nalakip si Medalla sa mga tao nga kaniadto sakop sa inner circle sa King of Pop o mga suod niini. Matod niya, maayo nga pagkaamahan si Jackson og hands-on sa pagpadako sa iyang mga anak. Total performer, like he would have concerts for like in front of like millions of people. But then when you're with him, he's very shy. As a father, he was a very hands-on father. So he prepared the food for the children. Karong bag-o mipagawas og libro si Medalla nga giuluhan og The King of Pop and I. Iya kining gihimo aron pagpaambit sa iyang kasinatian uban sa King of Pop ug paghulagway sa personalidad niini. Kapin sa 11 ka tuig human sa kamatayon ni Jackson, nakita ni Medalla nga haom ang panahon karon aron mas maila sa publiko ang sikat nga mang-aawit. Recently, if you have seen or heard the accusations, and this pretty serious, so I couldn't just down and be silent anymore. So I have to do my part, moral obligation nga to protect or to defend Mr. Jackson. Kay si Mr. Jackson was my employer, but more than an employer, he was somebody na he was so kind to me. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.